Request sa Robinsons nga mamahimo silang station sa My Bus gisuportaan sa Cebu City Transportation Office kon CCTO. Matud sa pangu sa CCTO nga si Rafael Yap, ato sa executive session sa Cebu City Council nga makatabang ang dugang station sa My Bus nga gipanag-iya sa SM tungod kay makaserbisyo kini og mas daghang pasahero. Apan giklaro ni Yap nga ang DOTC maoy mo aprobar sa hangyo sa Robinsons tungod kay ang ahensya maoy mi aproba sa mga ruta sa My Bus. Mihangyo usab ang Robinsons og dugang ruta sa jeep nga moagi sa ablihang Robinsons Galleria. Matud sa Robinsons nga posibleng mudaghan ang mga pribadong sakyanan nga moagi sa maong mall kung kuwangan ug mga mobiyahing jeep sa maong lugar. Apan siyap miingon nga dili na ni kinahanglan tungod kay aduna nay igong mga jeep nga moagi sa maong mall.